nagpahangin na murag ko ang kapitan sa barko. Atubang na itong gikas sila ka, mag-atubang na yung bahangin. Murag siya gitang bitaw nagkuhan barko sa trabaho. Custom ba? O isa ba? Engineer ba? Igang ka. Ujog-ujog ba kanina ka? Lugi ito ng tawa-tawa. Uli rin kasing kauna. Naay, gina mo singit-singit eh. Uy, naay na. Nagakaman ang kuan. Ilong. Palit tayo lechon manok la. La kenapa minawa la si aku ba? Palit dah tayo lechon manok. Siya may magkaon sa lechon manok. Ako ra isa. Magani kung kaon og lechon. Pamalit ko naman mga kwarta. Chicken joy na lang. Berat ka. Allah. Siya, Chicken Joy. Isa ra ka buok. kinjunoy hinuna ko. Kinain mo ron na. Yan ako 5 pero mawawa na ko. Allah. Lo. Ngayon na po siya silutan. Kaya naman to. Wala pa minum do. La, 5 lang labi kay mawawa. Bahala og isa ka kuya. Ikaw mo atag na. Ang kaliya. Nawala ba yan ring dagom diri nga? Isang na si Lola. Uy, magpalit ka ba ko? Kusa? Magpalit ka ba ko? Tag-piso ra na. Tag-2. Sakit na mo piso. Ginoo ko ha. Ano yung La. sama niya? La, 5 lang labagan. Mawawa Tara na ko. lola oh. Mukhang Lola, oy. La, La 5 daw. Tuan, hugi. La tuhog naman na. Paminaw la ba? 5 lang dyan. Mawawa na dito. Magkakuhaga ni Kurog Sundang na. Sige na. Pustol yun ang imong abaga. Sige na lang. Yung hapon na nagsuway-suway mo. Hapon. Ngayon naglago. La, magpalitag. Sige na magpapilit. La, magpalitag. Hapon. Ani hapon. Yung panihapon. Magpalitag pa niya hapon lang. Kanang mga litsan mo na. Chicken joy. Kanang itlog. Riso, hotdog. Tantangan ang imo itlog. Sige na lang. Ito ha. La, kanang chicken joy lang chorizo. Wala na. Ito na kayo. Ingan na siya. Lo. Da? Ingon day tiyan, ingon day tiyan pagpalit. La. Sige na lang. Pag buang-buang akan, libog na mo niya. Ulog ka na ng trabaho. Lo gabi naman lang nagtahi man ka. Ano yan ba? Bangga. Naos wa ko la tanaw. Palit na sudan ba kay gutom na Balik kayo. ka mo. Laga kay nakadaog na magkakamo sa kuan. Allah, ikaw na pigit. Padalhan pa dyan ni Lisa. La, sige na lang. Sige na, diba? Chicken joy lang. Tingarik, tuhugog ka tayong dago ma. Sige na lang ba? Tuhugong ko aning dago minoro na. Sa luloy. Di mo tagaan. Tagaan o. Lola bakit to anan kaayo la tong dati. Ingat, palangga ko niyo mo. Natusok ko na yung kamot. Gani. Ingat, Ingon mo jag kabay. Wala, unsawak. ingat, palangga ko niyo mo. Uy, Allah, na oy. palangga dito ng may trabaho. Palangga. Pabumbahon. Dagan kay bation. Sige na magkilis sa basi sa pabumbahon. Wala sinungi. Sige na lang, chicken joy lang. Sige ba? Sinsa may ganahan kitaya na sa inyo. Ganihan nagtawag ko kay magsugo ko sabon paghuman pagkaon. Wala na kay to ano daw kuno kang miliha. Adobo lang. Adobo lang. Nalagaw na dug. Karon pabitaw ko ng ngayo. Allah. Lo. Ingot. Lo. Ilang ba? Ay, anong mga barata ra? Palitiyog. Kanang Palit biplok. ito blopoy. Biplok. Biklok.
Biklok. Nada kanino dia. O Diyos. Guys, ano ito? Biplok daw. O Wilson. Yun. Unsa Diyos ug ay. Dugo jud na imong mata na matapan ka ni. O sige na lang po. Sige na lang. Mali na ta. Sige na lang. Karoon, pabitaw ko. Pagwitik Pabitaw ko si pangayo si Mugsudan. Yeah. Gani, dili na kwarta. Hala. Hala, nangatarungan. sudan kwarta. May sudan na daw yung ipangayo ron. Di na daw kwarta. Kwarta nga uma naman sa tagay kwarta. Kaya kog 5 be. Mawa na ko. Sa kubangan. Wala kay mulayas na ko. Kuslo ka sa kuan dagom sa tawo-tawo kay tagakan ako Diyos. Ala. Sa patana magkalipan. Bukag yun. Para ka kabibibihag. Gusto naman po na. Sa mo ka na ginawa. Nga kanino tiwa pag mukhaon ka na ang ablang kita ko sa planggala. Kanduway ko pali. Patay. Mata. Nila ay nag-stow. 150 og. Isa, 25. Pila mo na. 175 o. Ah. Di kuha ay sa kag imo dito kuan dito ka ipong bog. Sige na lang. Imong kuan ba? Sabi Ikasya na lang. ipong Sige na lang. pagpuyo Lord. tulog na mo. Oh, sa'yo pa o. Lasing ko pa. Tulog na. Karon di pa kaya kung katulog ka na kay kitang tiyan ba. Itong kayo. Oh, good. Wala, balik lang lang. Balag karni lang. Hala. Lolo, aso. Sige na lang. Unsa na yung oras lang. Alas 6 na. Alas 6:30. Bahala og mo adto sa alas 10. Ulay mo ka. Ikaon, pas mo ka. Ang alang mo kan kung kakaroon gising-gising. Di na mo sa do dia ka kilo. Lula ba? Lula, sige na lang. Lula. La! Kaya na ko 20 be. Kaya malakaw na ko. Bubo mo na ikinsi. Ora ba yung bita ka imlorier. Sige na lang. Lola. Lola. La, sige na lang. 20 raman na gusto. Itlog lang la. La, dua lang kabuok. Ikaw ray mo kaon. Kami tanong. Eh, isa man ka. La, kinila. Ila rin magustuhan na. Vlogger na. Vlogger, mangganit ka. Hindi na lang, palit ka lang. Wala. Bagat ka kadto lang Panginoon. Imos, mangganit ka. Hala. La, grabe di ka palit o 15. Unsa man ang famous? Imos ba ka nang nag-subscribe eh. Oh, nang sikat. Ina ka ng sikat. Sikat. Sikat naman ka, sikat naman ka. Sikat. Hala. Sikat naman ka sa amin sa Cebu. Sibuli. Sige na lang. Luka na lang mo. Lutan ko na din. Ah, utang dito. La, sige na lang. Kaon na wa ko na kanino dito. Kuha na lang. Eh, kung ganan o ganan wala gilat. Hala. Gusto niya ka ng loto daw la. Loto ba ka nang buk na og katong lingin-lingin. Ah, katong green peas. La, sige na lang. La, mamalo na tala, mura nagbudiga o. Dito ko ako. Ambi na. So, pande ay imong La, sige na lang, mamali na tala. Karon lang good la. balhin ni dito. Wa. Sige na lang. Lula oy. Matulog na kala ha? Ay bata di ari. Paliti mixudan la bago ka matulog. Sige na la. Unsa? Paliti ko sudan bago ka matulog.
Unsa ba kay ngon la? La, sige na la. Paliti ko sudan ba bago ka matulog. Kaya magtupak ako ginamo. Sama na sulod. Magdungan ta pangaon. La, chicken joy ba? Tapos ginamos imo. Uy! Ikaw di chicken joy na ka nga kay trabaho. Biskan pag may trabaho, di ka pupalitan. Ito sa kutan, ang tala yung kasilyat, parehari ka rin may tubig. Kutan ako, paliti ka, chicken joy. Paliti ko, 5 ka buok. Uy! Kutan mo na ako. Siya pa may magbumbal ah. Oh, ako pa may magbumbalo. Oo, ako pa may magbumbalo. Sige na la, paliti ko, chicken joy na ako buok. Bumay na to. Bantay ka! Puti sa kasilyat. Anong kaluwatan? Isang chicken joy na. Chicken joy ya. Chicken joy ba? Kumandian na mo na si Lola. It's a prank. Luto. Ako kayo. Naay ko ano pinaktiwa tilapia. Ayuan. Pantat. Tat, Agi kan la. Ha? Ay gikan Dudoy. dagko. tito ko. Pabidyo ko kay. Na, pag-ingon daw, it's a prank. Uy, la. naana. Uy. Dako. The lizard. Datuko. Tupper. Lagi kulo, no? Ay, kulo.